it's me, Sheng. Day-dari ko sa lugwa. First time ko nag-walking ko man na ako ra isa. Nagkulman si mama sa ako na paadtuon ko niya kay naday siya hihatag sa ako. Tapos ako na lang daw ang maadto sa ilabalay rakan. Sakto kay nagkatuyog raman sa banbabasin. So day pakitanta ka mo kung unsay itsura sa lugwa sa among apartment. Kana siya day kanang sa akong likod gitudloan gani ito kay na mao tong among apartment day. Kani akong gipakita sa inyo nga mga building apartment pod kani siya. Simple ra kayo mga design sa ilang mga balay diri day no. Kung napansin sab nizo naka-jacket ko pero suit nagsuga. Day wala lang kakabalungak tignaw gihapon siya. Ang hangin diri day bugnaw. Pero ang panahon diri init. Raso gani day kung makita nimo surroundings na tunaw na ang snow kini agi di ba nag-snow na sad. So mao ni itsura day peaceful kaayo no. Nya hilom. Dili kasagaran sila magstay or magwalking ang mga tao day iban ni sahin mga ido. Ana mga walking na sila. Nya tingayan lang ko katong first time na ako niya ay tudo ko cover sa akong kaugalingon, naka-jacket, naka-gloves, naka-sapatos ng pagka kana ba. Nya lugwa na kami kay paano na walking nya pagtanaw ko. Ay joy nulabay tapos nipis ra na t-shirt ang gisuot nya nag-jogging. Ha? Ano ba? Imot gud ako day kay kilain mo gusto tayo na dili sanay sa panahon ba first time. Kana aday na sila mga bench diri say dinhi sila magbuyat magstay sila pasuga ana. Yang ilang balay nila mama apikira na diri sa school ng mga bata. So mao nang ilang playground di don. Day hapit na gazud ako sa ilabayay nila Timonitso. Ang pasuyod na ako. Oh, sugat na ini dazon mga iro. Ilang mga iro diron day libutog kaayo. Lantaw ng duha ka buok. Oh. Isa. Asa man tong usa. Katong brown. Oh, naanapod. Diba? Tapos day, nagstay ani ako kadali didto. Then, nauli ra dayon ako kay magluto na dayon ko. Kay pauli na si Munro. Unya, dala-dala na ako gihatag ni mama. Walking na sabta day. Sakto gusto din kay dak maka-exercise sabta. Kay bagan ini ako yung naburot, nagpahiburot na gusto din si Zaday. Tapos day kadumdum ko i-share ko sab sa Zaday na. Ito, niagi, nag-walking kami ni mama. Tapos nay ang mga kasugat, ang mga Canadian ba. Mag-grit-grit ana na sila. Grit pad na si mama. Ya karon ako raman pod isa nga ga-walking. So, nama ko'y nakasugat niya, nag-walking pod na Canadian niya. Ako siya grit po siya. Reply po siya sa ako. Okay kayo day. Kani siya. Adap-adap po tayo sa day.